Tang drug pusher gisikop sa mga sakop sa City Intelligence Unit sa Mandaue. Gumikan sa pagpamaligya og shabu. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok. Giaresto sa kapulisan ang usa ka 27 anyos nga lalaki sa gihimo nila nga bypass sa operasyon alas 11 pasado kagabi di sa may reclamation area barangay Subagdako, syudad sa Mandaue. Ang nadakpan usa ka 27 anyos nga lalaki nga nagapuyo sa barangay Mabulo sa syudad sa Sugbo. Nakuha gikan kaniya mao ang gibanabanang 25 gramos sa gituoang shabu nga mobalo tanan ngadto sa 170,000 ka pesos. Ang maong suspitsado kasamtangan nga nasa kustodiya og gitanggong diha sa Presinto 1 sa Dakbayan sa Mandaue. Ginatakda siya pasakaan sa tukma nga mga kasong pagpamligya sa illegal nga drugas o paghupot sa maong illegal nga drugas. Ang maong suspect ang nasikop kini human nga kadawat og impormasyon ang kapulisan nga kini dalabigit sa pagpamligya sa illegal nga drugas sinungdan nga gihimo nila ang transaksyon diha sa barangay Subagdako og positibo nga nasikop ang maong suspitsado. Kini sa Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo.